Amatay kadak kong binuang. Di kahanag mangga diri. Sarot sa ligig. Way bunga diri og sagusa lang aw may na. Grabe ning mga watag mangga. Piso jud kayo yun. Patay mabatal siguro ka. A few moments later. Gay! Ano, kuha di ko isa lang ka mangga. May na lang ni, pawas luod ba? Oy, Brad! Oy, Boss Lawrence, di mo lagi kan. Dito ko na. Kuan ba nang gitagaan ko manggas kong migo ba? Aw. Nya, asam ka padulong? Padung na ko uli. Aw. Gigi. Di unal ko nimo. Oh. Amping ah. Aw, sige, ikaw sad. Pintugikan ng tuhan nagmangga nga. Kumti ka manggahan. Nagda, magmangga tuhan. Di ba katuko mangga dito? Atay matuhanap. Sukad sa una, andun karon. Manggar gyapoy pangawaton. Mas nagsuon ko manggahan. Naunsa man ni akong mga mangga diri nga bisjuter kay bungan karon nahurot man pangkuha man ni sa mga inampag dagko. Mo pay juter kay bunga akong mangga. Di pangkawat pag yun. Mo pay bag-o pa kong nagulan. Karon kagulano na sad. Unsa nam taon ni kalakihan ning mga tao diri. Pirtig yung mga kuwatan na. Karon na ning masakpan ni ako gini pabaryang ko nilagi. Kaya mga tuhan ng mga kuwatan angay ning pabaryang. At tuon ako si Lolo Dokyot kay ako may pabarang ng kawat ni mangga diri. Di na yung unsa pa may baligyan ako ning pangkawat man. Anak lang sa kadiha habit tayo lang sa tika kay wa pa may niari patambal ya wa pa say niari pabarang anak lang sa kadiha ihangit ti kadiha dito sa tumbalay kay limuot dirita anita sa punuan sa kuan punuan sa lubi-lubi anita diri kay udto maron landong diri Ari ko ila ka lulutok yun kay ako ding barang yung mga Ayo, boss, Dokyot. Asa na tao diri? oh say toyo Oy, nalagi ko tuyo nimo boss kay ang ako lagi mangga ito boss nahurot yun dito pangawat yun. Buanga lagi sus. Patambal ko nimo boss. Ako to'y pabarang nagkawat sa kung kuan dito kay akong mangga dito nahurot na. Wala na'y bunga, punuan na nabilin. imo ipabarang Ako to ipabarang. Ipalihog lang ko kuan na to niya boss kay bubalik lang ko diri kay bayaran di ka. Basta Bayad. maigo to nimo sa kuan baryang. kung maigo na ang bayad 5,000 Aw sige boss, bisag pila pa boss, basta maigo lang to sa baryang ng nagkawat ato. daghan ni mangga gikawat Mga baw lang ka boss, pila ka kay nakoy tao ganinang nasugatan boss kay nakabitbit siya mangga pero usara. mao na to basta nagdamo kag mangga sugatan nimo Oh, nagdag mangga pero wa po kay bawog siya ba to basta ako gyud pabaryang. basta mao to kinuha mo kay mong manggap maihan man na kay kung kisa gali maigo ani naagali maigo ani ni kuan ako mao na nagkuha sa mangga Oh, sige boss. Oh. Sige balik lang ko boss. di balik lang Sige. Wali bay. Ang tag mangga. Abi, mangga dia bay. Oh, Di, kami na bay. lami kini bay, kit bay. Lawag na to. Pinalit na nako. Lami agir ni. Dito na tagwa na tag 5 na, tag 5 brator kina. Cuma, Sigdi lang ko doon sa mga kay. cuma ni bay. Ano nakakawat tigar bay. Bulay pinalit ni. Pinahit eh. Nagbago hindi garo nga namalit na ka. Magbagon, ang tao magbago biyan ang tao. Yaro agad.
Karon, sugdan na nato og tambal ang nagkuha sa mangga. Ani ta mag-unas dunggan. Kini unang tusok aris dunggan sa nanguhag mangga. Lapsan ko ni imong dunggan. Gay! Sikitas kong dunggan, oy! Mura mag nanunuslok. Awa ko no, ba nagdugo? Wala ba bay? Karon, isunod ko ni imong itlog kay labtaan ng gikag mangga. Sokol nga ni imong itlog. Aning dagom. Palapson ko ni. Lugos na kabangon ani. Mo ni tambal sa mga ilabtanon, lugos na ni kabangon. Agay! Sakitas kong itlog, oy! Agay! Agay, kita kong itlog, oy! Bay, ano bay? Sakit kayo kong itlog! Agay! Bay, wala bay. Mo ni tambal sa mga ilabtanon, lugos na ni kabangon. Tauran sa tauran, kay basig mamatay ba? Tauran sa tauran. Kay basig mamatay nakabangon. Karon mga 10 seconds mo bangon na ni siya. Mga 10 seconds bangon. Bangon siya. Ako ning butangan daan iyang tuhod. Aris tuhod butangan. Na di nakakalakaw ani. Ilabtanon mong gagmangga di nakakalakaw. Na diha na siya. Anha na dia ipaungot para di na nakalakaw ng nagkuhag mangga. Agay! Nga kuha na sa tuhod, oh! Sakita ba ni, oy! Gibarang man siguro ko aning nagpisting natay. Sakita! Barang. Patay apel ko ni. Kaon mo, nakakaon mo ko sa mangga. Tao! Wa man ko'y lagi kuha ka na ramang mangga! Agay, sakita! Barang ka. Mangga rin mong kawat. Ate, ingon ka di. Huwag kang ngawat. Kuha ng mangga. Na, gibarang na ka na. Patay na ka na. Huwag ko'y apel ni. Muha na ang mangga. Iwasa nagkaon mong mangga. Kaya gibarang na ka. Ato na ko. Ikaw gusto mapil. Ala ka diya. A few moments later. Ay, sakita! Agay, sakita! Bay, dato na tiga sa kung kailang nambal. Kustan mo nga. Sige, barang ka bay. Tana, tana. Kinsa may ngan? Lolo dokyot. Lolo dokyot? Oh, lolo dokyot. Mamarang na. Ako ipakita niya. Barang naglain ba? Sige, sige. Sige. Ayan. Ada pa bay? Paman bay, layo pa ta dito bay. Grabe inita oy. Sama di. Sakit pa kay ngong itlog ug tuhod. Di na madang kay kuguson tika. Madapa man. Ano? Matara-tara. Nara sa lupi. Puluhan lupi. Ano lupi ah, mau na. Amo na. Oh. Aron na to. Ano man bay? Naram tayo lolo dokyot diri. Asa ito mawar, mo gamhanan ginang lolo dokyot. Asa ito? Kita na ba yoy? Dani ra man to sa punuan lupi. Ha, kalau lolo dokyot gamhanan gyud. Kita oy. Idak ko nang Dagom idak ko nang dagom di ako day. Anong day? Nganong naaman ay dagom imong kuan di imong manika diha. Di ay. Klaro kayo idak ko no. Dili nganong ibton man. Ikaw Ikaw ba? Nagpatambal lagi ka diri ngano magbuot man kag naidagom dari. Idak ko nang dagom diha. Sus. Patay lisod ning ibton. Oy, lisod ni ibton jud kay. Ibta doon siguro doon. Ya ako ibton. Oh, Gusto ibta ka? doon na. Ya mo gusto nimo ibton ako. Oh, ibta doon siguro diha. Ibton ako hop. Ya saman. No. Amatay ka kong binuang.